Ang himaya sa Dios ug ang bili sa tawo. O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalangdon sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sangko sa kalangitan ang pagdaig sa imong himaya nga giawit sa mga masuso ug kabataan. Gipabarog mo ang imong gahom ug gisanta ug gibuntog mo ang imong mga kaaway. Inigsud-ong ko sa kalangitan nga imong gibuhat, sa bulan, sa kabituonan nga imong gipahimutang. Makapangutana ako sa akong kaugalingon. Unsa ba ang tawo nga gihatagan mo man siya bili, ug nganong imo man siya nga mumahon, nga tawo ra man siya. Apan gibuhat mo siya nga ubos lagyutay kanimo, ug gipurong-purungan mo sa himaya ug kadungganan. Gihatagan mo siya gahom sa pagmando sa tanan mong binuhat. Ang tanan gayud imong gipailalom kaniya, ang mga karnero ug ang mga baka, ang mga mananap sa kalasangan, ang kalanggaman, ang mga isda, ug ang tanang mananap sa kadagatan. O Ginoo, nga among Ginoo, paghalangdon gayud sa imong ngalan sa tibuok kalibutan.